Basta kaseryoso kayo nga hisgutanan ang gitribukar niya Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo nga matod pa niya ang biggest crime group sa Pilipinas mao ang PNP. Mao kuno ang PNP mga kabumbo ang biggest crime group sa Pilipinas. Makapaguba kini sa PNP organization ang maong pamahayag ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo nga ang mga kriminal sa nasod sa Pilipinas nara kuno sa PNP organization. Tiaw muna nga matod pa ni Espinedo nga doon na kuno sila kota o gitawag po o reward system alang sa mga pulis nga nalambigit sa war on drugs nga diin daghan ang mga drug personalities ang mga matay. Matag pulis nga makapatay og drug pusher, drug lord, drug addict o baka drug protector, doon na reward money nga madawat. Reward money ang madawat, hinungdan nga daghan ang mga matay sa war on drugs sa Duterte administration. Matod pa nga tag 20,000 pesos ang reward money nga madawat sa pulis kung makapatay og usa ka drug pusher. Matod pa ni Espinedo nga si former PNP Chief Ronald Bato de la Rosa nga karon nahimo ng senador, mao'y nagsugo nila nga sumpuon ang illegal nga drugas o ang mga drug personalities kinahanglan mawagtan bisan pag musangpot sa pinatyanay. Kung tinuod man gani ning gipangsulti ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo nga ang mga kriminal naara sa sulod sa PNP organization nabutan sa alanganin ang iyang kinabuhi tungod kay daghan siyang naligsan mga kabombo, no? Tungod sa maong expose daw sa namansahan ang uniforme sa PNP organization o makapasamot kini sa kalagot nga gibati sa mga kabanay sa mga nabiktima sa war on drugs. Pero pangutana, unsa may buot pasabot sa termino nga gigamit ni former PNP Chief Ronald Bato de la Rosa nga eliminate. Tungod kay eliminate man ang termino nga gigamit ni former PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ngadto sa mga pulis nga nalabigit sa war on drugs mga kabombo. Wala man kuno mo direkta og sulti si Bato de la Rosa nga pamatya ang mga drug personalities. Eliminate man ang gigamit. Kini base usab sa affidavit nga gipirmahan ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo mga kabombo. Diba ang eliminate buot pasabot sa Bisaya pa wag tangon. Apil ba nini ang pamaagi sa pagpatay sa mga drug personalities? Aron hingpit nga mawagtan ang mga nalambigit sa illegal nga drugas. Unsa may kalainan sa pulong nga wag tangon o sa pulong nga patyon. Tungod kay ang pagsabot ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo sa termino nga eliminate, apil na nini ang pagpatay sa mga drug personalities. Ang hinuon na sayod man ta nga public knowledge naman na ang war on drugs sa Duterte administration kung dili ka mapatuo sa tukhang tuktok hangyo ang mga drug personalities pamatyon o himuon nga pataba ng lupa o fertilizer. Muraga masili ipit ani si Senador Bato de la Rosa. Pero ngayon man to, ngayon maghinuon to si former President Rodrigo Duterte nga iyang duphan ang mga pulis nga nalambigit sa war on drugs kung pangalitan gani magkaproblema na mga kabombo. Pangutana, makadupa pa kaha si former President Rodrigo Duterte sa mga pulis nga nalambigit sa extrajudicial killing kung pangalitan tinuod ni ang resulte ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo mga kabombo. Unsa may motibo ni Joby Espinedo nganong iya magibulgar kung pangalitan tinuod yung resulte nga ang mga pulis mo nagpatay sa mga drug pusher. Kung pangalitan tinuod ang resulte ni Joby Espinedo nga mga pulis ra mao nagpatay sa mga drug pusher, mga pulis mo na involved sa extrajudicial killing, pangutana unsa may motibo ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinedo na iya magibulgar, basin kining mga pamahayag, no, kining mga silumpaan nga pamahayag, kining affidavit ni Joby Espinedo magamit ni sa ICC aron sa pagbukod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kabombo.